Oy ex, gikalimta naman tika. Pangita ng laglain kanang deserve jud sa imuha. Maybe my love will come back someday. Hiro. Oy ex, ang gugban ako para si ma'am raragmat. Kung naay more than, pwede ra kay lisan. Sana sinabi mo para di na umasang may tayo pa. Oy ex, kabalo na ko kung sa Tagalog sa me. Ako nga imong gibiyado, imong gilisdan. Pero di ko kaya bumitaw. Oh, no, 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 no. Oy ex, gusto kong balik sa una. Kung asa ituod ra masikitan, dili ang akong dugan. I can't remember when you were. Oy ex, wala ko nagmahay nga gibiyaan di ka. Malipayon ko karon nga wala na ta. Daplin. Sige gisgot yung mga ex. Sweet kay mo. Pero why kamo? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Ah, gabula gani mo nga sweet kay mo? Di Di maklaro dira. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what? Don't need no brakes.